Adunay nahimugso sa petsa 17 bulan sa Disyembre. Inabi sa kadaganan gwapo gyud ni ang kaming kalit na wala. Napulihan no kasadiya, katawa ug kalipay nga way sukod kahigala. Sa pagsidlak sa kahayag sa bulan, usa ka bituon ang nahulog sa kalibutan. Gamhanan kahayo ang kahayag kay pagkahimog so ka lang. Gwapo na dayon ang nakit-an sa walay pagduha-duha, pagkagwapo man aning bata. Kung mangutana kakin sa siya, tubag klaro kaayo, walay lain. Dapat Choy Berti pangalan na niya, kay espesyal siya, way kapuli sa kalibutan. Atong di sa ulog ang pagkahimog so karon sa pinakaunang gwapo nga atong nailhan sa kalibutan. Kalipay ug grasya, padayon rag padaghanon kanta, sayaw ug katawa karon gabi. Kay ikaw ang rason nganong lingaw ang panagtigong diri. Kugihan nga tawo, di gyud palupig, bisan kapoy na mo tabang gihapon di magpalupig. Matinabangon ug buotan kaayo, kung nakay problema si Choy Bert andam mo tabang dayon nimo. Dili lang sa hitsura niyang gwapo, apil pud batasan, panglantaw ug kasing-kasing, maunang respetado ug hinigugma sa barkada. Klaro na kaayo ang tinuod, kung gwapo'y estoryahan, siya na dayo ng pasabot. Dapat Choy Berti pangalan na niya, kay espesyal siya, way kapuli sa kalibutan. Atong isa ulog ang pagkahimog so karon sa pinakaunang gwapo nga atong nailhan dire sa kalibutan. Mag-uban kanimo karong tuiga ug sa umaabot pagyud. Sa matag tuig nga mulabay, mas moda ko pa imong kahulugan sa among kinabuhi. Padayon lang sa pagkabuotan, kay daghan kaayong nadasig ug napasaya tungod nimo diri. Kay wala na'y laing gwapo, siya ra jud si Choy Bert. Iwayan palakpak hiyaw